Ini mga kabukaw. May bangka diri mga kabukaw, nindot kayo. Pangkarera mga kabukaw. Bangka. Dong Michael. Hugasan ni mo dong? Ano man? Itisting ni mo ron? Abot niya tor. Itisting ba? Sakay ko. Adto sa si kuan mo to. Ha, sakay ko dong ha. Yan, pag motor lang. Nananalos kay Michael dito. Ah, hinay kag dagang duha ay. Pwede sakay duha dong. Hinay kag dagan. Og duhang sakay? Sug ini kabuka mo dagan. Duha mo ha. Katurang tag 1 liter, tag katong 800. Ani buluton eh. Pila ka values ni dong? Di city? 14. 14 ni. Dako ano? Kuwag makina. Ipakapon ako na kuha bay. Michael kabalo. Sa Sa mal ko niya no. ning atod nako sa kuan. Pwede na ikap na ng bangka. Atod nako sa kanaan. Atod nako sa nipa ba. Dito to mabuak daw tong dito abit atong plastic ba. Ilalom Andi tudo. oh. Ay nakapon-kapuni kay. Pwede ka nun. Gasolina raman. Gasolina pa na. Tatlo ba nang isa? Kuno dito sa dito. Lo na, bunyi ko sa kanalong ni. Target kenan. Pugi kayo mga kabukaw. Bangka. Bangka ni Michael. Masay pangalan ni Day? Ay dong. Marian Joy. Mo ni sa ikaduhang anak na mo yan no. Lain na may bangka si Kuan Marian Joy. Tong isa tong kaskuhan kay Kuan Mikaela Joy. Si Marian Joy. Yan, shout out. Testingan ya, Ron, testingan. Mga kabukaw. Mulaod ka bay? Unya, hayang hapon mulaod ka? Sabay ko bay? Ingna ko wag mulaod ka? Ay mag-vlog ko ba? Ay mga kabuka, testingan naman ni unya kung patagano na mo ning bangka mga kabuka. Nung Michael. Testingan niya kung kusog ba. Si Arthur mo testingan ni daw. May makina niya mga kabukaw. Bukag makina ba? Testingan niya mga kabukaw. Abangan nyo. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.